Kauman sa kusog nga ulan, nabati na mo ang kapugno sa palibot. Ingon si Biday lami daw mag fried chicken. Pero wala na mi time magluto, mo nang nagpalit na lang mi sa gawas. Created ni siya sa Barangay Uhaw. Basta mga kanto foods tanawon gyud nako paon sa nila lutoon. Kaming mga gahulat diri perting tutok na mo sa manok oy. Mailan gyud nimo nga lami ang ginaluto kay suko na kay tinanawan ng ubang tawo. Di ba? Bitaw sa tinuod lang anad na gid mi maghulat. Nga na man gid ng life, di ba? Maghulat sa naa, maghulat pud sa wala. Balik ta sa tuwang fried chicken, humot gid kaayo siya. Ang aso sa iyang pinirito, grabe ka humot. Golden brown, perfectly cooked. Wow. Unang batch sa scoop, wala na abtag 5 ka segundos. I think kamera pud ang wala gibati og kagutom dire. O di ba? Wanay dagang storya. Tricks lang gid dire kay paunahan na gid mo og pili. Ang katawan lang gud si Madam kay wa siya kapili. Itaw siya na ang tindera diha. Ug wa na gilangan gi second batch din ng scoop. Isag kinsa ganahan gid aning fried chicken. Kay bisag unsay mong kaunon, way lain pasadaan manok ra gyud. Ug mukaon mog baki. Baksan, kaon mog milo. Ang pangutana unsay lasa. Ubagon man pud tag murarag og manok. Mao nang pirmi mapriso ang manok kay sige man siyag pasad-an. Storya ra bitaw ng binotbot. Balik ta sa atong pagpalit og fried chicken, bali ako ang amount 120 pesos. Nipili ko og 8 pieces ka chicken. Pasigaw na una pud mo nga kamirang duha mo kaon na sa akong asawa dili oy. Si Uncle Dondon og si Uncle Shilton. So going home na mi kay ga-expect nami nga amo ang rice cooker na luto na gyud to. Amo ang target nga sayo mi makapanihapon kay para mag-prepare nampun mi para ugma. Salamat Lord sa opportunity nga imong gihatag. Grabe ka perfect ang crispiness. Mura gid siya og fried chicken sa mga fast food. Okay, so tomorrow again na lang punta ha. Amping mo diha. Bye. Peace out. Tisoy.